Bueno, mangigala magkasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Martina. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Tigalaan nga ato magtatampo si Martina. Ina kong problema bahin sa kong bana nga sobra ra gyud ka maayong tao ba? Ug kun nganong na problema ko no, ingon magud ini ang mga panghitabo. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung talikdan mo, ako magpabilin. Saad ko nga walay makababag. Sa atong pagminahalay, akong Oy! pinangga. Ay, Ano gutaw naman ka nga rin, oy. ha? Imo mala itong gipasagdan imong tindahan. Ay, nay, naligo pa man ko. Nya si Miyot, mo akong gipabantay. Ngano di ay, nay? Na-bankrupt yun ang inyong tindahan og sa iyo. Ha? Ngano man? Ato mga silingan ay, murag yung nagpared, gikan dito sa inyong tindahan. Ngayon nagparid man? Naday fiesta? Di mo nagkapili ang among tindahan, nay. Ang atong mga silingan, nagpanon nga nagatang dito sa inyong kuan tindahan. Unya ambot kung sa nasuod sa utok ng bana nimo, nga gipautang mang tanan. Ha? Lipay ko kayong mga silingan nato, nga murag nag-grocery. Ambot og dapat ka pinabilin. Oy, basig tindiro na nila nahabilin display dito sa inyong tindahan. Kahangga gud aning tawhana, oy. Bantay lagi din ako. Kadiyap tayo kay mag-ilis ako, nay. Ginoo ko! Unsa man ni kalakiha Miyot? Oy, day. Unsa naman niya itong tindahan? Uy, mura naman ikaw na upaw naman ni. Ay, oh, pagsuro niya. Ngano lagi ni? Unsa man ni kalakiha, ha? Tanawa ra gud, ha? Pila may kwarta sunos? Pila ra? Mura ni halin? Wa mga nikaabot to sa gatos? Unya nahawan ang tinda? Ngano man ni? Nahalin ako. Ha? Ug nahalin asa mang halin? Karon pa tapos. Siguro pagtapos, uy. Karon man silang tapos o bayad. Sa taon tayo. Wala, uy. Buti may pasabot kay gipautang nimo nila. O nya, tanawa, di ba hurot? Ano ko mong miyuta ka? Kalami gini mo kalatahog na pukuras, uy! Ay, mas maayo sa gingon ani kay at least makapahuwan ita. Awa o, di na makapahuwan tag sayo. Kay halos urot na matinda na to. Unya, usabi atong itinda ini ron. Nga wala may sud hapit ang atong tindahan. Nay, oh, tanawa ko sa'yo nahabilin. Suka na lang nagpates. Ay, tinumpran lang niya tagbali kung namayad na to sila. Unya, di mamayad! Sibliha sa nila. Mayad o, itong Miyut. Ako ra ba tong puhunan hanggawa ka, ha? Wa ra ba dyan kagikatampo nga puhunan ato? Ako ra ba gitong tanan? Oh, ano mag-uol ba ka? Dahurot no, galit niya, mag-uol ka. Ang kung maglagot ka, kanang way halin, pero halin na tanan, tanawa. Halin lagi, pero pulos lagi ni mo gipautang. Inunsa, luoy mo sa taon. Ipariyatong sa lumeo. Wala sila pamahaw taon, wala sila ibong kasugsudan. Nagkatabang kay tato kay. Ato gipautang, di ba? O wapato na ito pautang ha. Ang matay tao, tapos kagutom. Kutsitsya ta. Unya, og kita mo yung mga matay sa gutom. Kay wa naman tay makaon, kay pulos ba ni mo gipautang, ha? Og kung kita'y mga matay ani, kay napas mo ta, makonsensya dahil sila, hayot! Day, Mo Martina. ayaw kong ingnoon na, ha? Basta di ka na sila mamayad doon, ikaw may akong larutang upawa ka. Paano yung larutan pa yun? Sagot. Hinga ba? Day. Siguro nga, mayad sila, ha? Siguro agad. Kay kung dili, ikaw may akong in-space tindahan, bahalag wa na kay prol! Day. Recorded by X Thunder Gaming. Hapit ko nakahilaks ka lagot, eh. Kay nahuro tuod ang among tinda pero pulos ki utang. Kay unsa man akong bana, sobra kay kabuutan ba? Unya, Pre. Pre, Pre. pre, Oh, pre. haya-haya ko ni mo, pre. Ay, May pay. nambit mo mura magtensyonado. Naunsa mo taon. Relax. Relax. Relax tang parang sa pre. Ano mo yun na? Uy, sirado lagi yung grocery store, pre. Wadi mo tindar, pre. Awa na, hurot ha. Hurot man ang tinda taon. Nya, awa pa may kapag pradi. Hurot ha. Uy, ursog di kayong halin, pre. Sugoy. Utang lang. Ito, eh. Pero matapos mo yung prabi, tapos mo silang bayad. Uy, maunsa. Ayaw mo pa uto, pre. Kaya wala ikabalian na. Ano mo, pre? Kuya, Willie, mamayag sawa naman lang. Sige lang. Saan ka? Ginuray mo ningilan na nila. Ay, nasuray mo lagi ka.
Mangutang ta ko, pre. Utang ka kay. Sirado mo gali. Unsa taon kay. Ay, dili mangutang, pre. Mamutan na unta ba? Ah, mangutan na ka di ka mangutan. Ha? Unsa ba yung pangutan do? Kwan, pre. Mamutan na unta ko ni mo ba nga. Umian hibas binok sa imong tindahan. Pero kay sirado man diay mo. So, wag yun tumuan eh. Ngano ba pre? Ngano ngitaw ka binok? Kawat akong baboy, pre. May nakakita ka siya kuno ang nagkawat. Ha? Mau ba? Kasi sayo pala siguro pre. Adele, pre. Siyag yun kuno. Sige lang, may bawaan man ni nato ron ba? Oh, las binok kay. Ah, tawag ko dito. Nok! Pre! Ah, nare. Pre, ari na kon. Ari sa kaniyat. Ali. Gusto mater? Ah, Uy, ah, Primiyot! Inugin siya mo ko ba mo? Uy, parang pito mo din eh! Ako yung tawag. ay, kung Sorry, tawag pre. ka, pre, ha? Kaya di takong pare. Ay, sorry, Mari. Mari. Pida. Pre, ikaw. Gingon kag Mari. Oh. Pida, nakaminos ka na ako, ha? Ha? Kaminos ka? Ah, pre, kalma na. Sada yun. Magaway taon. Relax ka. Istorya ilang. Sa may atraso na ko ni mo, nganong sukom ka na ko, ha? Ay, napapabuang-buang na, pre, naibaw na ko, pre. Time para, good nganong sangpit nga ka na ko, pre, nga di magata kong pare, ha? Kuan, sorry, pre, sorry. Sorry, Mari. Bawas po, day. Okay lang, Mari. O sa may atraso na ko ni mo, Mari. Mangutan na pa ka? Imong ikawat akong baboy? Nangil! Masangil mo ko! Sangil, na ako saksi, ha? Nakakita sa nimo nga mao'y nagdasa akong baboy. Ay, kung ingin ang maingon sa kang pisira imong nakuha, ha? May sunod laman ang baboy, ingon ka? Karaan na ng display lang, Mari. Bida sa di mo, Mari. Ako may pasangin lang. Wa man lang ako ikawat yung baboy. Ah, iya kadang pre. Kadang kuan ba? Arong may samok ba? Bayarin lang na, pre. Sugod rin sa perfecto bayaran rin mo. Di ba, pre? Sugod na. Oo, basta bayaran lang ko niya. Oo, unsa ba? Okay na ka? Ha? Pila may bayad niya ni mo, pre? Bayarin lang itong 5 mil. Ha? Magkuwang mo ito batin. Pila? 5 mil. Kamahal sa pod. Kaniwa nga itong babuya. Lagi. Siya yung nagkuha. May angkon ng tabagha kay. Sipiyang kun. Pre, tabaghak. Bayarin lang taon to. Insipya tabaghak sulti. So, klaro, kaya ikaw ginagkawat sa baboy. Nabawang kang niwa king baboy. Unsa man ka, oy. Kuan man, good friend. O, saban? Nang ko'y bisyon ba? Murag nagdamguhan to na ako. Damguhan sa imong mata. Damguhan ko, pre. Bayre. Wa tawag ko'y kwarta, pre. Wa ko 5 mil, pre. Sige. 3 mil na lang. Wa nga ni kwarta nga ni. Sige, last. Wam gani ko'y 500, pre. 2 mil na noon. Ah, pre, sige lang, pre. Prepekto, ako lay bayad taon. Ako yung hatag itong 2,000. Ako lay bayad na. Nya ikaw, pre, binok. Ayaw na panghawa taon. Pre, di na mayo taon. Magguba nga itong panang amigo, ana. Sama ka ron, oh. Hawa na. Magyahay lang itong mga kumpari, pikto, kumpari, mari. Ha, porbida. Magkumari lang mo duha, di lang mo kumpari. Sorry, pre. Nadamay noon ka ni, pre. May problema. Ako lay bayad. Basta yun na nagos ba, ha? Eh, di na maayo. Sige, laman na kayo mo. Lips to lips, tunda. Sorry, Mari. Okay lang, Mari. Basta kay dili nata kumpare, ha? Magkumari na lang. No, bye na mo. Torjako ito mo duha. Naman, namayad atong nangutang ni mo. Day, wapa may tapos. Wato nito na itong tapos, day. Bida, gid miyot. Ako gikulbaan ining kalakihag Ano yun. matahong kulbaan taon ka, oy? Basig, wa niya mamayad pa. Unsa na lang ang puhunan? Ay, mabalik. Rito po na ni mo. Mabalik rito. Noon sa ikabla ka na. Pantay, bitaw ka. Ang tinuod na balaka gid ko nga dili mabayaran ang giutang nila sa among tindahan kay nakaila ba ako ang mga tawhana nga mga silingan namo. Mayra gid na sa utang. Unya kay buutan man kay na kong bana. Sobra man kay kamayong tao mo ni resulta. Unya. Unsa naman ni Mio? Tapos naman ron. Murag mingaw pa mastirana. Murag wa may kisaw ang mga nangutang nimo. Ay, hulat lang kita, day. Hulat bitaw. Tulog ko na sa kay. Wari lang kita, oh, bida. Ay, nagdili ka ron. Alam, siguro ugban na to. Nayati na gid ni. Bida gid eh. Tingalig nalimot ka sa kong giingon ha. Nga og di ka ni mamayad ng mga tawhana, ikaw boy i-display na kustindahan, i-display ta kang way purol. Ay, Martina. Recorded by X Thunder Gaming. Premiot. Naginuktok ka man ko. Kasi problema ni mo. Awa, pre, okay ra. Pre, okay ra. May problema. Nalo ko yung gihuwat. Mao ba?
Kasi may giuwat ni mo. Ang utangan, pre. Oh, ano tabala ka na? Ako gana pre, dako kay kung problema. May nang imuha kang problema ka. Kay wa may kuan, wa may namayad sa ilang utang nimo. Ako kay ang problema na ko kay wa ko'y kautangan. Ay, sus, bida ka blaka na, pre. Blaka man ka utangan taon. Kabayan na to sila. Ngumpra din, me. O yun na mo pangupra. Pangutang din na rin di ka po na suban. Oh, tinuod ka pre. Pautangon ko ni mo pre. Oo, lagi na. Unsam taon. Abi ko niyo, pre. Dali rin ka kumaluayan ng mga utang taon, pre. Kailaliman ka. Na hindi palit og hipon gapon. Giutang pa. Grabe ko. Nangayo bagi pakapin. Gipautang pag yun akong pakapin. Usa may gipagayon? Pakapin, ipautang na ko. Sa may bayo yung pakapin Kaya siya, pre. Noy, pakapin yung ginamos. Oo niya to niya. Ay, sabot ako kaluoy, kiluoy ka. Utang hipon niya, pakapinan ginamos. O, ito ako lang yung tigaan. Tagaan ako pakapin, akong gingnan. Day, palitan lang una. Kay pakapinan, tiga ginamos. Uy, nabali na noon. Ang una, noon mo'y gabaligya, o niya ang unod nga ginamos, mo na inuoy pagkapin. Sabi na ako, medya rin, pre. Ako lang itaga sudaan, pre. Yan, luoy man taon ko. Ang taong sudaan tao, sila taon mo, naluoy to. Naluoy ko. Karoon na, problema na ko kay wa pa mi magkita taon sa mga utangan ng kustindahan. Murag, paminaw na ko. Murag, balik, kubid umingaw kayo. Gano man pre. Wa magawas mga tao, pre. Sila ha. Murag, kurintain. Kurintin ba, kurintin? Sige lang pre, sige lang. Tabangan kag paningil nila pre ha. Kay og di sila mamayad. Limsad ko kautang nimo. Mao nang para makautang ko sa inyong tindahan. Tabangan ta kag paningil. Ha? Dadaan ta nagsatkan. Ha? Rito? Saan na ako ang binabayad? O ipakita sa mga tangan. Pulos na nago mga kanahan. Patay ka niya akong asawa. Kung ba mabayad, ako ba i-display sa tindahan taon nga maghubo? Iahak na ni. Apala na. At tuon ako ang ilang tagsa-tagsa ka primay. Asa naman is miyot? May namayad ba ka ha? Lain gid akong kuba gid. Animal gid is miyot eh. Mao gid maka-bankrupt sa akong tinda tungod gid niya. Ay, wa palipak. Narang kanahan ay siya na nagdungon ni kuwato na ko. Unsa naman, nakapaningil na ka. Namayad na sila sa ilang mga utang. Oy, nakunsa ka oy. Usab lagi buhati mo. Kau naghubo man ka. Day. I-display lang ko sa daday. Unsa buti mo ipasabot? Uy, nabayad na yun. Daan pa ko. Huba! Oh, naghubod bitaw ko day. Hubod ko day. Apil ang brief ni mo. Ha? Apil brief day? Ano ko taon? Iyo ka kayo hubo raw niya apil brief. Apil ang brief. Pinadakpan tali. Dapat Apil ang brief ni mo. Upuan na. Unsa? Mao na kong problema kay musugot lang sa kanahan nga bana nako nga maghubo og i-display sa tindahan. Unsaon ko ni? Mabayaran pa kami ani nila? Makiha ba ni sila nga nangutang sa among tindahan nga wa ni bayad? Unsa may among buhaton? Unsa man og kamang pasultihon? Martina. Said celebrity continue on its off. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sino na ito karadlawa? Namurag si Martina, Ate Pres. Martina. Oh, Inday Martina. Oh, may atong sender niya. Kaya Inday Martina, Ate Pres. Buutan kayong imbana. Karoon tungkol sa kabuutan, Ate Pres. Sigig koan, sigig ang ilang mga tinda, gipautang. Mura ba ka ng si Kuya Ricky Bangis Garing ba? Kanang tagiya sa Bangis Sinaw dishwashing liquid. Nga pautangon sa taon na niya. Pinagbutan mo kayo. Mao na nga, gipautan ta ng tindahan nila, Ate Pres. Kay bayaran ko nung sinig katapos buwan. Wa mo ginumayan, Ate Pres. Nya giingnan ra ba siya sa iyang asawa nga basta way mo bayad ikaw i-display na ko tindahan nga maghubo ka agi tinuod gyud siyang asawa gipahubo si Ate Pres nya ipahubo sa taon ng iyang brief na day dakpan ko ani day kay dakpan man maghubo ron dakpan lito naghubo construction nagpala taon dakpan mao na diha usaon ni Ate Pres ang problema ron niya musugot ra ba taon niya ang bana nga kanang i-display niya maghubo ra Sugod na kupo gani. Ngano sa masa nasusuo niya oy nga gipautang man tanan. Pero hurot ko. para pero wala ko sila bligya Ate Pres Di pa sada hurot na lawat ay. katungil ko pare gibayaran man ang 2,000
ang iyang kumpare boy nangawat og baboy nya para din sila magkaaway ag 2,000 gibayran. Share sa gabayad. May sa gidin tao no niyang bana. Mason mo niya ang problema suban. Oo. Nya kanaya ang sauna din naman na siya kaluwasan. Wa na. Paluwas na siya mga bigo. Paluwas na. Obliga. Bam. Ang sama na itong masulti diha, bam. Kini tungod sa kamayom kung kinaiya kayong iyang banang kuyat kanang Excuse me. kadtong tuwa niya kakumpare nga mag-away unta iyang gibayaran ano di mag-away no? Kung ari ka diri sa Lucas 6 Sige. kapitulo 38 so may munta di kan mo diha manding NC dapit diha sa may lahog no maghuwat ba sa nato Lucas 6 verse 38 panghatag kamo sa inyong isikatawo o kamuhatagan madawat ninyo ang hustong takos ug sobra pa gani nga mag-awas kini ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban mao sab ang gamiton alang kaninyo. Ma'am Martina man to no? Mo ni akong gibasa ma'am kay di mo hibayran nahuwag na lang naghatag. Bitaw. Di man sa kakingon nga Lain sa nanghatag ba mo? di man sa kakingon nga gikawat mahug na naghatag ug di gud mo hibayran dili po kakingon nga kawat kay gihatag mas may kabubuton muhawog na lang siya hatag apan kinilaging gulyat nga na may panultihon at press ang ilang negosyo manggod so dili mo siya tawag utag hatag kay negosyo mang ilan nya kung negosyo kuno ka kanang every centavo counts. Kung ari po kasi tubig, every drop counts. And then, ang kani ko nung negosyo, bisag piso, daginuton, kaya dili naman may eksaktong 1,000 o kuwag piso. Ano na, mao na sakto. Maumabitaw nga, kanang maninda panalitan, kami si panitan kami sa Priscilla magtiayon mi nya namin tindahan minom kog supring mubayad ko bisa ko naninda Nagto ana. madawat mong kwintada Nay ana. Okay, madi mo luto ang puhunan. madawat mong kwintada panalitan kwintada 1,000 minom kog suprings di na ko bayaran di na ko ilisan inigiyapan to kuwang Ako ang. mao na uban sa gulyat nga ng negosyo pagkaon mga dugo-dugo mga pinalagto mga tapsoy mga kuan mo spaghetti Milagbat, pinakbit. Ganun na negosyo man mo ayun ko sa may negosyo kay mo kumpra ko balik 700 luto na ko ni tanan iguman na kaginan sa may gamay nalibre pa mi kaon ngon ana mo kaning inyo kay negosyo mo lagi Ma'am Martina mo na maglisod ka kay imong ibutang si imong galamhan nga hatag na lang to hatag na lang to maglisod kag dawat imong kagalingon kay negosyo mo kuning inyo ha apan mao lagi og dili jud mo hibayran imong i-display imong bana pa hubon na imong tan-aw nga ko lumulingay wag Liyoy. Ano mo yung nagpahoy umihumayan diha? Sa, mga na ba, mga, oy, naipakayo gabarog, naiuk-uk sa tunga-tunga. Kada ko duldul. May istorya taman eh. Diha ko no kanang sugos lawas ba. Ang kapuyo duha ka bata ug sa kadagang guwang. Karon. Diha ay sugos lawas nga hubog di ingon ang duha ka bata. Hala si kuan ay si Manoy kanang nangihi. Ang tiguang dagat to dito sa kusina kay nagdigamo. Hay. Dahil mo, kuhaan mo ka ng iskandalo. Ako man ay termino sa bukid. Iskandalo mo ha? Dahil. Eh naman ko'y hubog mga nangi. Ako ka ng lula. Iskandalo, dahil mo. Huwag mo gibon mga bata. Mga iskandalo mo ha? Dahil karon pagdala, pag nga, oo, no? Dako lagi. Sama pag lalaki ka naman nun. Kung ako ay puzzle, Tihan.